Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariakan si agama Islam, nagustuhan sana mga babayakan si agama Islam. Ada na tutula mapenutulakan si erkanu. Agian ka iya tutul na kepurutan tanwaya nagu kekuaan tanu sama pian dakwan. Yang kaya tutul na mialoy sa gyang kuto tabakat al-Hanabilah inaloy Ibn Rajab. Katawan tanu su Ibn Rajab mala ulama si iko kaya tarjumaan yan sa gyang kuto mala ulama asu al-Qadi Abu Bakar Al-Ansari Al-Bazzaz. Mga pagariya, siguro tanurong panakapuni na yang kai atutul na ayatay tala inibigay ron ng mga ulama na yang kuto at tigira na man taraka lillahi shay'an, man taraka shay'an lillah awadallahu khairan min. Sa din sa tao ibaga kaya nagyang kutuwa siya'y sa aya kinibaga kaniyanon na lillah bubayas iku Allah kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala na magatus ka porsinto na sumbi anon wallahu subhanahu wa ta'ala sa mas mapi adigyang kutuwa siya'y ay inibaga kaya na para si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pagalaw inagyang kutuwa mala ulama aso al-Bazzaz at igay na miya kaysa na sisiya ko sa Makkah. Yang kaya Makkah at igay na siniya po Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kutuwa katatago akan naroon na riyaw takwa ungos-ungos o di na tigyan na niya kagdam ako sa mala kagutam. Na gikutuwa kaya pakagdamakan sa ungusong sa minit taralo na miluba ko at tigyan sa panganangkan. Nagikutuwa dia kan di ka peluba na luminiwa ko sa Masjidil Haram. Nagikutuwa tigyan na dia kan di kan dedalakaw nabakod na tigyan na miyakat tuon sa tamok. Nagikuto miya tuon na kanatamok na inibalingakan. Nagyang kuto kinibalingan na kanon nalikaan ko at tigyan. Bubungkusan nagyang kuto at tamok nagupaman na kiikatan nabiyo ka na kanatigyan nagyang kuto ikatiyan na ayat tigyan na milaya kanon na imbulawan. Kapakaya tigitano salay adna mga dayamunian. At tigagyang kuto amala imama dap na milayakan si iko paman na tendu umurakan na mas mapia. Aba niya nakalawan niya gyang kuto amiato na kanatamo. Sabab sa gyang kuto akala ikala kagyang kuto imam nana piya kakasuin niya na gyang kuto tamok sa gyang kuto tataguan nun. Agi paman nakatawan niya na kanaban niya no turo kaadnam ya kabaga karo. Lumino ko man at tigyan na puruman nagyang kuto kaya pakaliwakan. Nabakod na tigyan na miya nagagyang kuto di mananawag sa katawa mama amatua. At tigyan na sa din sa miya to niya nagyang kuto at tatamo kami miyada minibaga kami. Nambaga na miya tigyan sa permiyo alimagatos dinar. Na so kaya nagaruwag yung kuto amala imam aso al-Bazzaz na tigyan na kailangan na kaniman tuwag yung kuto paman na pamamagayan. Agyang kaiya paman na mala udi nagyang kuto lokas kapkagutom mambu nakanabuto marata. Oy.
natialuan niya nagyang kutua di melubas agyang kutua tamu kakir kesagyang kutua tamok nanapyakaw no tiyan sa walay piangingis niyan wanto na ibunta lagi ang kuto tamu kami ada salaya mi ada nagwanto na ikada ka lagi ang kuto amid dekato na diamante diamond na miatendu udina miateru agi ang kuto amato agi ang kuto buntal udina sifat agi ang kuto tamu kami ada na ini kasuya kanun at agi ang kuto amala imam agi ang kuto tamu kaya na miada nakagi ko ibagay niya rakan agi ang kuto 500 dinar agi iti paman na miateru agi ang kuto lokas nada tarima agi ang kuto imam at tigyan na ayad na tigyan na pinayaw nakan naguay ako na ka nabalas nagyang kuto makapopuos iku Allah subhanahu wa ta'ala naman ito mga pagariya dan yan tarima kami agi kelas na ayam pamikirian nagyang kuto swallahu subhanahu wa ta'ala na igira manuto minggil bekas sama pian na sumbian raka wallahu subhanahu wa ta'ala bulasan ka wallahu subhanahu wa ta'ala siya tigil sa agiyang kutua kaya pakambelagami miya pasad mambu agiyang kutua inanaik agito na mausimul hajj nagyang kutua lokas na miyaling kudar pa iya sa kanman buat tiga agiyang kutua mala imam na luminiw ako sa makaya mana milaylayag na agiyang kutua kaya pagdakan na tigiyan sa lansa o di na paman nagyang kutua barko pamaku barko na bade na miyaw laula miyakala agyang kuto abegel saragat o di na tigitano apaman na kaya binas anagyang kuto barko sabab sa agyang kuto mala agyang kuto abegel na miyalda tigyan na sumanga pedaka na sa mga tamukiran na miyalad kaya binasaan siran langon inunta at tigyan na sakan na adan apaman na miyalambas agyang kuto adaan nami naroon ako ron at tigyan may babatug nagyang kuto at tigyan kababatugan rakan na nagyang kuto ba mala abegal apkirumpa kakuron sa tama na tigyan na sa desawitan ako niyan sa kawanan o di na diwang na napaman na siniya po Allah subhanahu wa ta'ala gyang kuto mala imam tama na tigyan sa minindungko ako niyan sa gyang kuto ingad derpa aya miyaw makuro na mga tao adi mata umatiya nagupaman na di mata usurat umiyun nasiya ko tigyan na kumiya din sa gyang kuto masjidiran na so kailangan rakan na tigyan na mata o ako matiya sa Quran na mitimu-timu siran na piyang dua kan siran sa Quran ini pamang duang kira na gyang kuto ilmu akan miya makaswa siran na matiya sa Quran yang uta tigyan na kakakandakan sa masjid na baka na mili gyang kuto Quran masusakisi na kinuha ko at tigyan na inisa na ko irapman na tigyan na baka mata o surat na tigyan na uway tigyan ko ta imam inisembag yang kiran uway mata o ako surat na mitimu-timu sirapman naragsagi ang kuto mga murya tawiran mga kangudaan na ini pamang dua kira nagi ang kuto kasurat miya makaswa sira saya miya ula-ula mga bangsami nakagi ko kalayaman nila nagi ang kuto Al-Qadi Abu Bakr Al-Ansari Al-Bazzaz na tigira na tantua miska ko kaya bubayaan baka buat tigira na pagati sa gyang kaya dara pa ami kamala ami ang guna merka tigagyan ko ito ang mga tauroan na tigyan bagwaraga babayat tigyan kaya daan saloks yatima yatay swama yan ugay na tigyan na ad na tigyan na tamukian kaya warisan yan o di na minibaga kung nagyan ko ito ama yan nasigo paganay na datari o Al-Qadi Al-Bazzaz agyan ko ito kabayairan na pikakasukasuiran nun nagudyulo nirang peruman taman sa tigo mala imam ada kena tigyan na mapasuwag yung kuto ang mga tao taman sa miyatari makanag yung kuto pengeniniran
ama kamu nga kukiran. Nakagi ko makambibitira isiran, nagyang ko to apad amahram nagyang ko to awata na gyang ko to ba piagertian nira nagyang ko to awata taman sa miyaw magyang ko to kakawing akiran na kagi umaylay o di na mati musiran amaylay o alqadi al-Bazzaz nagyang ko to apakipangarumayranon na kaya tantangan niyan agyang ko to masusalay niyan. Nagyutubi pa man na may ilay o Bazzaz. Namin ang kautuagyan ko tuwa pa man na padalok sa agyan ko tawata. At tigira na hayatigin ni imam na tanto ka ko piyaka sakita nagyang ka iyawarisan namin. Dagad na tigin ilay abuntal yan na ka aya ilay na ka nagyang ka na nasalay niyan. Na inisumbag yung kiran. At tigin nagyang ka na apaman na sasalay nagyang ka na nawata. Na natigay na mapanutulakan si Arakano at tutulan. Natigira na anto na pianutulyan nung nagyang kuto apaman na miyaw lawlayra na gugyang kuto alokas akiadaan sa agyang kuto apaman na tamok imbulawan. Kung natigdan wa diamanti salay malay arga na. Tigagyang kuto apaman na mga tao agi na natigyan penutul na ka na gina ni ama agyang kayawata. Yang kana ni ama agyang kayawata. Agyang kutuwa kaya pakapuunian sa hajj ko kaya paghajyan na kaya balingian. Na pianutulian siya kami at tigin na dapat na tigin na miyasima ka na muslim ama pi parangay. Ama kaliliw sa agyang kutu amama amini pagumayakan sa maka piya kakaswin niya ka na agyang kaya salay amiyada. Ya Allah, at tigin na miyamangan niyagin ko tuwalok siya Allah, timo akong kaagugin ko tuwa mama. Sabab sagin ko tuwa kapianin ni parangay, ka umat timo kami na pikip pengarumakan o nagyang kaiyawatakan. Sa taman sa miyawa patagyan ko tu alokas na iman tuwa tigiran, na terima o Allah yung ko tuwa panganini, nakatagyan kaiyawatayin na miya pangarumang ka. Masya Allah. Nato na miya sa mga pagarya, yang arumas kaniya no Bazzaz na tigiyan na dapan amya simakan na mapya na gubilang at tawaba iya mapya ka kakaruma. Nabad miya wafat at tigiyan sa paman na mimbuat kami at tigiyan sa dua mga mama o di na bagwa mama minimbuat iran na so kaya wafat yan na kaya warisan na miya tigiyan nagyang koto asalay niya na malay arga. Nagyang kutop manatigin ang mga wataakan na mitundog pagalinda na miya matay na gyang kutwa paman na kaya patay niya nasa kani paman na kaya bugakan sa gyang kutwa tamo ko inairan na gyang kutwa kini kaya waris si korona tigyan na pipos ako at tigyan sa magatos ng ibuwa dinar yakuha niya bu mga pagarya. So ay akakuha tanoruan daan na tigo mga ulama asa din sa tawa an na ibaga kaya na siya'y aayakin ibaga kaniya nung nalila na sumbiyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mas mapila. Padaro tigo mga ulama na sa din sa tawa ay galabak yan na mapia na kusyap sa kaniyan sa giyang kuto ang mga rarata. Naman naging kuto miyaw law Bazzaz miyalid sa mga padiyan na sa kaniyang buipaman na miyakaligtas sa giyang kuto kaya ladira sa giyang kuto kaya pagadaira rodina kaya palayagiran sa ragat. Mga pagarya, tanto kumada kalap sa gadara katano eksamin. Sa gadan tano paman na mga eksamin na makanggulalan sa giyang koto ang mga haram, muharrama. Tigran tano mga pagarya, subas sabartan. Basta haram na haram. Kala ka nakaswa Allah subhanahu wa ta'ala, kapriskiyang ka Allah subhanahu wa ta'ala sa tamok amas mapiya naguhalal. Mga pagarya, aya pakaurian akan sagiang kaya tutulan tano panganin tano si ko Allah siya butai na paman na tawakal tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala pakabagran tano sa paratiya na ngalabakan tano sa mga pipiya kaso Allah subhanahu wa ta'ala na di tano niyan indireno yang kaya kawiyag sa dunia nasagad tano saya na mangalitan nagu pananggilaan tano wag ko to ang mga haram tigran tano wag mga pagarya. Okay.
Saguntan wa fitna mga eksamin na aya pakalaan tanong nagyang ko to akalak si ku Allah bubaya si ku Allah panarig si ku Allah subhanahu wa ta'ala pengening ko si ku Allah adna miyakwa tanong sa endauan na mapagadimattan wagyang ko to akalak si ku Allah subhanahu wa ta'ala si ku mga muharramat nagu makalaagyan ko to asarigitan urun nagu paratiyatan si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.